kinis usak ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Kadoy. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Kadoy. Kini ako problema, ambot, tuo kang mo ni ambot lang no. Di pa ako gwapo pero makaingon ko ka kung magwapo ta pait din gwapo, kinibuhis gwapo ba. Kung ngano na problema ko no, bisag di ko gwapo, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Ay pre. Pre Kadoy. Tangan pre. Ako yung nagkanta, pre, ha? Ako, pre. Pretibor. Ah? Mapil-apil yung ka na siya. Si Panay Kadoy na lang pakata. Ay, doon na pag-apil-apil diha kay para daghang 6 manuol. Do it lang tang tulo, do it. Okay lang, mabakraw na lang ko, pre. Sige. Bebe, ako kanta ng awit ni Nat King Kill. Itong Christmas song. I-do it na lang, pre. I-do it lang yung ginato. For isis. Di por isis. For isis, Ge, larga. Ding. Chestnut roasting on an open fire. Jack Frost snipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and the mistletoe help to make the season bright. Tiny touch with her eyes all aglow will find it's hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. And so I'm offering a simple praise to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Ay, Kadoy! Kadoy! Patsa na lang ko, Kadoy! Kang higag yun ni Pare Kadoy. Unsa yung kahaydagan aning Pare Kadoy. Kadoy! Magdugay ko! Bangas ka, Provida. Pre, Pedring, imo na ng bayot, pre. Pre, Tibor, sige na kang bayot. Saluwanan ninyo, kamulangan, oy. Una ko kuli, oy. Sa buda, oy. Pre, asa ka? Dali, pre. Mangita ra pa to nimo si Elmia, pre. Patay! Dong Kadoy! Patilawa ko, Dong Be! Kita sa gusto nimong tilawan, ha? Mau Kumo, kita kumo. mau kita yun na siya. Ay, hanan tayo tanang yung kumo. Ang imo pa lang na. Bisag unsa pa nakadak ko. Hindom na tali, na unsam taong ka. Kinindong Kadoy. Ano man, unta man. Kuando na ko i-offer ni mo. Offer, unsam na. Gusto kang haruhay nga pagpuyo. Ari na ako. Bisa ka daadlaw pa kang mukhaon og lisong baboy. Pakan untak ka. Bisa ka daadlaw pa kang magkaon og halo-halo. Pakan untak ka. Ay, ahon niya, be, unsa may tugbangan na. Ako sa ikaon sa imo ha. Sa to, imong offer? Dili man to offer gon. Lagi, unsam na ito. Ang bonus pato, ang akong offer ni mo mauni. Mag-ipon ta sa kabahay nga kompleto sa tanang mga gamit. Dana ang kotse. Tanan mong gusto akong ihatag. Basta imo sang ihatag ang tanan kong gusto. Unsa man, okay ka? Unsa? O karon ka mo to, anya, imo ni pamiliti, Sa klibo? Pamiliti lang na. Wa pa nilabot sa imong pocket money. Unsa man, deal or no deal? Aha, ako sang naon-naon, oy. Tay. Pari ka mo mag-concert niya. Ganina rin ko sige gutoy. Ako na nag-uusog ko nga na ako'y TV. Ay, may noon tayo. Di nila itong palit TV.
Hanggaw ka mga kadol. Dili TV nga moralidad. Kung dili TV nga sakit. Kay ba ko ana tayo, naibaw na ko ana. Ipatawa lang tika. Kay ba siya, dahil taong maayo ka katawag tika. Sa'y mabahal. Kay mo mo sila tayo nga, laughter is the best medicine. Abo, karibo ka to. Sige lang tayo, ugma, ipacheck ka. Ayaw na lang gasto. Gausi ka lang. Mara ko pa na kong tubig. Mawaran. Sige tayo. Naluoy taon ko si Kuntate, kay hubakon lagi taon siya ba? Nya, o tuyon, mura lagi mapil, kasi yung mata, mura mo sudlot. Nya, naglibog ko, kayo ako'y trabaho. Yan, kaunahon na ako sa gi-offer taon sa bayot ni Staling. Din eh. Pre, kupanin mo ba, pre? Duwata lang tong offer ni Taling, pre. Matay, pre, hindi mo ginakaya ang relasyon kong bayot ay. Bayot. Pre. First time naman ko niluod, anak, pre. Sabi na, dahan. Pre. Sud kay pre. Ano, si Minday. Ay, Tibor. Oh, Day. Di minta, may kinakala tayo. Patabang mo, Debbie. Ansa man na, Noy? Kinigos kandoy ba, day? Kailan ba ka aning kandoy, day? Ay, Paso-paso. wag wa makaila anak niya, Noy. Ilado kay na. Sikat-sikat ko na siya dinis ato agwid. Gitawag ko nagbatang tisoy. Pero, libog lang ko. Sa may gilbugan ni mo, day? Naglibog lang ko aning kadoy ba? Kadoy. Nganong libog man kadaya. Ay. Kasi libogan mo na ko. Miingon man gud sila nga gwapo kuno ka. Wa mo kay nakita kung asa kadapitan na himong gwapo. Bidasa na. Maring Wa libogan. gyud ko'y nakita kadoy. Oh, may doon. Pagitaan lang niya. Ansa? Pagtyo, day. Oy, noon sa gilugan, ganis kandoy itong gwapo ani taa. Mao ba? Pero tinuod pa no, usaw ta ko sa mo ilog. Ha? Wagit ko kakita kung asang dapita. Sorry kaayo kadoy ha. Ay, okay na, day. Nga naman unta noy Tibor, unsa man untang problema, unsay problema ninyo? Ay, kinigod si Kuan, day. Pari kandoy ba? Ay, gi-ofira ni siya ni Taling. Taling bayot. Lalim man kag usay offer, day. Ansa man? Naam ginas kandoy. Pre. Baby, ikaw sulting minda, pre. Baby, ikaw. Sulti kadoy, unsa man na? Ay, musulti di. Nayabag na. Sulti ay kuwaw-uwaw, uy. Anak pa ka musulti og makahimo nagdakong kadaot, unya maglisod na hinuon kag hilot. Mas may nang musulti kadaan, mientras sayo pa, unya madapag hilot ang tanan. Ayaw lagi ka balaka, di mo ko manabi. Unsa man na, sige na, sulti na kadoy. Sorry din Minday. Ikaw musulti ni mo sa offers bayot. Unsa? Ilang ko musulti mo, bida sa di mo. Ano musulti mo ko niyo? Sorry, sinsya lang kaya. Kamu lang tao sabot ako. Sabot sa pre. Sa pre. Nga di ko musulti ninyo nga gi-offeran ko sa bayot. Unsa? O di sa ko musulti ninyo nga iyang gi-offer. Puyon ko na akong bahay, niya kumplito sa mga gamit niya. Takot si, o giyatagan pa yun ko niya sa tanan akong gusto ko. No, iyang ihatag din ako. Niya siya gastos tanan ako. Mga sorry lang yung kayo ha. Di ko musulti ninyo nga. Mao na ilang offer. Kaya mauwaw ko ay. Ay, sorry ka ko musulti di ay. Adi gano'n ay sorry lang yung kayo. Sinsya na yung ka. Sige, di man jud ka musulti. Di na lang sad mamugos. Awan sa man nga, okay na kahaka, ana. Bida okay kayo eh. Anak yun ko kay. Anak ko tipig yung sekreto. Di mo ko musulti. Mao ba? Walang galing ko musulti ninyo nga. Miingon siya nga. Bisang pakanon, pakuno ko niya. Glitson, baboy, kada adlaw niya. Paborito na kong halo-halo kada adlaw. Magaling ko musulti niyo, ana. Ana, yung gi-offer na ko. Pero sabi at taon. Samtala ko ninyo, wawag ko musulti. Ay, ayaw ka bala ka, kadoy. Ayaw ka bala ka. Nisabot yun ka ayaw minimo. Oh. Ug among nasabtan ron noon sa, doon na sa di kay gamay. Kapoy ni mo. Sige, aris ako, oy. Di mo ka kamusulti. Sige na lang. Mutambag unta ko. Nindot unta kaayo. Kay na ako'y haom kay nga itambag ni mo, ana. Pero di man kamusulti. Di ka musulti. Sige, arin ako. Ano, Tibor? Day minda. Kung makalugar gani ka ni Tibor ba? Dada si Kadoy sa doktor, ha? Ano man, day? Ipa-check up na. Musulti niyo, ba? Kalain. Di ba ko musulti, bay? Usalan ba sakit ako, ha? Pre. Bida, unsa pre, ha? Unsa man sakit na ko nga iyang ko check up. Mura, pre. Ha? Mura. Unsa lagi sakit ako iyang check up mo? Naambot lang ko yung nga di ka musulti. Ingon mo nga di ka musulti sa imong problema. Nga, pira kas bayot. Nay ba lagi ka pre, kinsa time nagsulti nimo ana. Kanong nasa iyo bang ka? Ang kinsa, di ikaw. Ha? Pagkakidor ko.
pre. Siya nga ang nag-offer ni Montaling, pre. Ay, Ano sayang man? sayang kayo. Sabi ko sayang anak. Murag lison mo ko. Ay, pre, piyungin lang gud na, pre, piyung. Kaya na ko, pre. Probida sa nimo eh. Mayo, pamino, ha? Para makaya na ni mo, pre, ha? Emni nag usa kalapad. Lison. Ulit ang inom usak baso, probida. Usak ka usak na pa do. Diba, ubiya ka kani kay kuminom ng mga hard ha. Oh, di. Kuha na. Sabat. Kuha na lang, kanang tuwad na lang. Ito. Tuwad na lang, mahubog mo hapon ka na. Uli, tuyok lang ka. Ang importante, pre, nga mahubog ka. Aron, baliwaan lang mo tanan ba? Tuwan ko. Probida. Tuyok posti, hubog rin ka na. Pre, tuwan. Oh. Yeah. O, so, mag-inom ba ta? Sige, pre. Ah. Imo. Oh. Ma'am. Man akong ma'am. Ikaw si ma'am diha. Pre. Ana na ka na, pre. Matay ang kikiya, pre. Pre. Una-una, si tatay ni mo ba nga dako masakiton? Unsa? Ikinanglan nga imo na siyang mapatanaw og doktor. Kunya, ha? Asa magkakwarta, be? Nali kay kwarta! Okay. Nang wa? Mao na nangigayon na. Kita na, pre. Mao na nangigayon na, pre, nga magamit na nimo si tatay. Ela, pre. Noon sabi yan na siya, pre. Ako masay ito. Ako masay mo itokmod. Ay, naon sa layo ra mga taniya. Layo ra kay kunin mo, eh. Ako pala, Ikaw lang na. ay, lagi tugtog ko, God. Layo ra, eh. Bida ako pa, nakahitsura ng imong naong nga. Wadyo sumuol na akong pribo. Pagkaway sumuol, hindi na ako nga. Ambot lang, kung napabako din ni Respinas doon. Asa ka? Asa ka? Huwag parehas pa ko kagwapo ni mo, pre. Wala na, pre. Doon, lang ako sa Manila, pre. Ha? Manila. Artista na ako ron. Artista. Kami noon tayo magparis ni Usang. Usang ba? Pero listen, man. Kay, tsura na to, eh. Maglibog bang tanaw na ko. Naong ba ni ulubot? Hindi na karaan yun. Kidot eh. Tagay. Ay, nanay, sudo na na. Ay, mo. Walang guard. Sana. Nginit na ka. Murag, may hugot ang akong nawong. Epikto na. Pikta? Epikto na. Nay, namuha na ka, pre. Ay, mura ni samot ka magkakagwapo, pre. Sige lang, pre. Hindi gwapo na kagsabot, pre. Mao ba day, pre? Mao day, sige, tutok na ko. Unsa? Gwapuhan mo, pre. Uy, gwapuhan. Unsa? Mabayot ko ni mo, pre. Kiss ko, pre. Sabi, pre. Ikaw, usala, pre. Ulang taon ti karon, birwida. Ganahan kag sukmaggon, ha? Ay, kumidya lagi na siya. Isuwayan na lang ka ba, pre? Kung ipikto na ba ng imong ginom? Kunya, di na ka maatas og bayot, ha? Mo, hindi ka mas mudulo? Bayot. Bayot na eh. Di na ako maatras og bayot nga maduol ako, ha? Mao na? Ay, may. Okay. Klaro na kayo naman. Ako, Ano sa pre? unsa mo naman, sa? Ano na, as tatay ni mo, pre? Ang TV ba, pre? Ang TV tatay ni mo. Ito kong TV tay. Ako luwi bitaw kong tatay bay kay dai TV. Yan, saan naman, ha? Ha? So, ako tagon rin sa taling bayot, ha? Ako yun nga, gidawat na nimo, gidabot nimo ang iyang offer, ha? Ang iyang offer, ha? Gidawat na nimo. Bayot. Yung minubog naman na imo tao nun unsaw ka. So, tayo lagi na nimo, pre, kaya lagi na nimo. Pagkita mo yung kaya ni minubog do kay. Kaya Pre, yun. mutara ko nimo. Kaya gyud ni nako. Kaya gyud. Sige, Klaro, tubag ako. niyango na ka, kaya ka na nimo, pre. Laro lang ba, laro Makakwarta ka. Solo ba di mo problema? Bida. Ay, pag yun kay ka, pre. Unsa man? Arga! Larga Timor! Good. Ako ato na. Dinila ka. Tawagin lang. Sige, Tawagin ako tawagan ako. Kamu istorya, ha? Kamu istorya. Ikaw lang, pre. Ikaw lang. Ikaw ka mo lang istorya. Kailangan ko forward. Oo, taga-aling ka. Adto, inon sa mga. Ako inon nga manguham ka, ha?
Pila imong wamon, Bi? K9. K9. 5'9 lang. Oh, 5'9. Sugkis. 5K. Kaya sugot kayo na, pre. Pwede ako lang imong 6, pre. 6K, pre. Akong usla na usa ka libo ba? Ay, sige, kay bala. Dahil ba ako, dakong sa akong gibuhat, pero nauna na ko, bahala na. Basta maayo lang sa tatay taon siya yung sakit. Mao nga, nagmarka bahala lang yun ko. Pre. Buno ka, pre. Pagkali. Yan, Ebe. nasa taling bayad, pre. Ebe, Naiklaro kayo nga tabi ay mas ikin pa sa itik ng glak-glak ako, pre. Relax na, ha? Oh, shit, so. Hello, Mr. Poke! Taling. Naaba ko nung ipaingo ni Parikadoy na ko, Taling. Naaba ko no. Daoy, 8,000 man to, no? ang sayo sumin. Klaro de. Singlisod, tagbaya na naabid, ha? Ay, why problema na ko, gang? Bisag dismel, kaya takang pahumamon. What? Dawata na ng dismail, pre, yung sabi ko eh. Bayo. Para ako na ng 5,000. Tunga ba? Kurakot yun mo. Kurakot yun ka na. Tunga. Tunga. Mas 50% na mo de. Di ara nag-gaoda, Sus, pag na siya, siya ba ya? Bahay kang patagamay, be. Galit lang. Haklaro sa ni. Unsa mo ng dismail, ha? Ipautang na o hatag na? Ay, si Tibor ba? Ba't sila lang do, be? Kami na lang silang gakadoy ang magsulti. Okay ra ka? Nabita kayo imo? Sama ba? Nadi kayo mo riyan eh. Gamay ra god. Pida sa mo pre. Di aray mong usukli mo. Sige ka. Inom pa na hapon at panato, ha? Ayaw na. Pero lipong nagali ko. Ay, wala problema, oy. Nakon hadili ta kapasagdan. Niamang ko. Okay, come on. Let's go. Sa bata. At ito sa pugnaw, dapit. Okay, let's go. Bisa nakainom ko, no? Pero murag lain man akong pamati yun. Ambot ba? Lain yun ako kuna-una. Nga makigdo kong bayot. Unya, nadaag yun ko niya sa motel. Kanang maligo sa kugang. Ha? Ikaw, dili ka maligo. Dali, magdungan ta. Wala ko mulugod ni mo. Ay, ako lang. Ikaw, ligo lang dito. Ako na ligo na ko. Okay. Sige. Lain na yun ko. Dibati tayo na yun. Ako sabot ko diba. Receive. Makita mo na ko siya ng ligo. My heart will go on. Kaya nga alisa sa uranan, bildo man. Oh, Klaro, ano yung ligo. Uy. Kadakaw niya budal. Muro siya bada. Kasukaw. Muro niya ko bada. Bahala ka na yung biyota. Pagkawas ko. Di, yun ako madalas kong ginawaan. Mga gibiyaan na akong bayot sa buntil. Berbida, wajog ko, mahibaw ko sa mahitabo taon. Mga usak adlaw niya na. Misiga mo lang matani mo. Ay, tuwa ka dilita ka paninglan sa laing nakuha ni mo din ako, ha? Ang sa'yo kuha. Dako na kog ng gasto ni mo. Dako na kag nakuha na ako. Unya karon, imo lang kong bibiyaan dito sa may motel. Pues di ka magmahay. Uy, ako, takab lang ka? 5,000 ito akong yulman mo? Sa klibo ka tibor ito? Dulaan na sa 30,000 ang akong nahatag para nimo, ha? Kay matot pang tibor, mihangyo ka kay kinahanglan kang kwata para sa tambal sa imong amahan. Kapila ko magpadaog 5,000 nimo, ha? Si tibor ang imong gisugo. Usa, takab lang mo? Wala ko sukuha si Boroy. Ay nagpamakak. Kung di ka maadto sa akong kondo, sud aning semana, ha? Ikihatag kang extortion. Uy. Iuli ang akong kwarta, umuadto ka na ako sa akong kondo. Pagpili!
Man ako problema ron, probida, ipahimos lang gusto kong pare noon. Ako, iniipit yun. Ako ipit, oy. Probida, saan rin ako. Ubayan ako yung kwarta ko ng gamit. Bida, kung mapailabot ko sa bayot, di na ko kaya, oy, probida. Palihog, bi, bagi ko rin ko ninyo. Probida, unsa man. Kung kamoy pasultion, kadoy. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong Si Dudong adlaw. Kadoy, Ate Pres. Kadoy. Kani si Dudong Kadoy, Ate Pres, murag gibligya siyang amigo bayot ba? Oh? Oo, nya ang yang amigo kaning sige atik-atik sa bayot huwag kwarta na hantod nga naabot og kwarta nga dako na siya hulman Ate Pres mo to gidasi sa bayot motel. Pag dito sa motel ligo sila. Sus tan-aw niya nga uy dakog ko ano biyo. Dako ko ni sa ako madlog siya Ate Pres. Madlog siya sa duro ba kay glubot. Tagda siya, Ate Pres, sibat siya! Pag sibat niya, giato siya dito, duto ka dito ka pa nila siya gamit 30 mil. Hello, kadako Ay, ba ako magamit ito siya. Sige, gato dito yung mga amigo. Yung amigo di ayaw mo sige gamit taon dito. Mura siya kibaligya. No, si Kibaw. Ano si Kibaw. Oo, si Tibor siguro Ha, mo ba? Permi. Hello, uy. Oo, sa unian eh. Una, di iyang inundi. Huwag kong kalibutan, ana. O dahil sa mauni kong problema, ipamuslan ko sa kong kumpare. Ako mo yun, ipit ani. Ipit, o. Una. Sa una eh. Babayad ko sa kwarta mo na kung magamit, ha? O, Mauna. pailabot lang siya sa bayot. O saman, Wala, uy. kausta lang dong. Isiil. Pabina mo pa ko na kay Bam, mabina yung dyan. Mabina, aliw ko rin ko. Ang kaniding script palan, mga ilang kukuan dispensa, no? Kaniding script pa katong ang iyahang papa may masakiton og TV. Oh. Dili di TV sakit atong usa tong Ah, niagi kato, mga dili. adlaw. Kanidi mo may masakiton og Oh, TV mo na sige nga. siya panguwang kwarta. Oh, mo nang gingna siya nga, masakit ba mo papa? Kuan na lang, go na lang diha mga kwarta ka mo una. Dili na mao katungkuan. So mura siya na Mura siya na. nabaligya gulyan. O, gibaligya lagi siya. So atong item ani is mura siya gibaligya unya nagisgot pud og sakit nga TB. So ang ato ani ang pagluwas sa sakit si ang papa Di man, bam, daan may dagaw ng tambal sa barangay Maayo ng na na. TV. Ang TV karon maayo na. Ah, oo, oo. Basta mo tuman lang kasa ka ng tambal. Ngayon mo yung tumaron kada adlaw. Wala naman, wala na problema. Bitaw, ng wala TV, problema, daghan di kay tinuod ba? Tambal TV ron. Ay, yan ang problemahan kay pagligo ko sa... Ang problema ron, kay utang nga niya magamit. Niya pabayron siya. Niya sa man, huray bambina. Pagligo-ligo, katakanta pa ba yun? Ay! Sultan na siya. Dako ko. unsa? Sipat siya, ay, dakat siya. Bambina utang na. Magka-relate ka na, bam? Karilin, ano ba? Ano ba siya, ligo-ligo siya, katakanta siya, pagtanaw niya siya, oh, dako. Sa una na ba? Ikaw tama. Unsa man? Sa una na. Saan ba? Sorry. Magka-relate ba ka? Dili, siyang Dili. napugos na lang siya kay tungod ka sa kuan siyang papa pero di niya kaya. Ang problema ani karon kay kining mura siyang nabaligya, ada akong kantidad sa kwarta kun siyang buhaton. Niya sa tay mga giya be ako sa tay masanunat amo pa dayon. Ako Day. siyang basahan sa giya kay tungod naghisgot man din og sakit ug naghisgot siya kung sa asa siya masubay sa iyang buhaton. Ah. Unahon nato diri sa unahon nato diri sa Juan 14 bersikulo 6. Oh, karon. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. So unahon niya, ang dalan kung asa siya agi karon, tungkol kay nalibog man siya. Wadto ka Ginoong Jesus diretso, kay naglibog kag asa unsay mong buhaton, adto ka diretso. Unya kung maghistot gani ka og sakit, kanang pwede ka mo dangop sa usbon ako sa Birhen sa Lourdes kay gitawag siya og kaayuhan sa mga sakit manandam maglilipay sa mga nagsubo dalang panan sa mga dinugdaog Lady of the Lords Birhen sa Lourdes karon mahimo sad nga atong paambitan diri sa usa kaning sa Sirach 21 bersikulo 10 gingon dire ang dalan nga laktan sa mga makasasala hamis ug binakbakan apan magdala kini kanila ngadto sa kalibutan sa mga patay. Aha. Kini kon magpaturadas ka ug magpasiuyon ka ng bayot ug kanang nagbaligya nimo. Oh, di ba? Dakong kwarta, sobrang hamis ang yang dalan. Apan mahigit og dalan kuno sa mga patay kay pabayro man siya or ipadakop siya. Aha. Oh, apan sa kunang gingon, nalibog ka ning dalana, naguna na ka dire sa basahon ni Juan nga ako ang dalan ug kamatuoran ingon si Jesus. Karon, parte sa sakit.
Parte sa sakit masakit mo kaya ang papa, balikan ni Saint Raphael, Archangel Raphael, kayo sa man siya mananambal. Siya may kitawag nga medicine of God. Ningon diri ay. Tubit, ari na babasa sa Tubit, Kapitulo 12, versikulo 14 ngadto 15. Ningon diri ay. Kini sa dinhi kay istorya si Raphael ngadto na ni Tubit ug ni Tobias. Ningon siya, apan gipadala usab niya ako aron pag-ayo kanimo ug aron pagluwas imong umagad nga si Sara sa iyang kagul-anan. Ako mao si Raphael. Kini man gud si Archangel Raphael sadyang nitabang siya ni Tubit nga nabuta ug sila si Tobias nga nanagat og isda nga gamiton ng abdo mo itambal. Wala man siya mosulti nga siya si Raphael, ang iyang gipailang nyangan Asarias. Sadyang naayo na si Tubit, ningon siya, ako gipadala nga moayo kanimo. Oh, ha? Tato pa si Rafael. Gipada kay para ayo Oh, tubit. ako si Rafael. Ako si Rafael, ako ang usa sa 7 sa mga anghel nga nagtindog dito sa may mayaong presensya sa Ginoo ug andam sa pag-alagad kaniya. Mananambal gid sa grabe to na sa ampo sa Orasyo Imperata. Oh, Saint Rafael, igampo Pero mo wa man kami. istambal ba mga to ang aningon siya usa ko nako. So niya. Dili kay kadto yang awahan nga masakiton mo kono. Atong gilakbit oh. Wala problema. Oh, pero karing ingon. Ang iya problema kay gingnan siya unsa man adto kas kung kundo dili pag Oh, dili. mao nang ato, murang ato Sige, hadi ka instruction. muna ato siyang ipapili og dalan asa sa subay. Oh. Karon, ang dalan nga imong laktan, tuduan naman kanato, tawag ko sa kas Ginoo, nahon nimo si Jesus, aron lang mahayagan ka, kay siya man kuno ang dalan ug ang kamatuoran. Kay primero, Ay, wala kuno. Siya gyud ang okay, dalan. siya man ang dalan ug ang kamatuoran kay gipasimang man siya ni Tibor kisa to yang kauban. Tibor. Oh, gipasimang man siya sa dalan. Balik kang Ginoong Hesus aron makasubay ka sa taro nga dalan. Oh. Karon, ari na ta sa kwarta. Kung ikiha ka, mahimo nga ikiha ka dito sa barangay, unya pangatarungan nga mauni. Entonces, matimbang-timbang dito, ug kinsa may dakugsa, ikaw ba ug si Tibor ba? Ada ko isa sa Tibor. Yung sa isa tao Tibor na yun. Kaya mo may Oh. nagamit sa kwarta. Kay Tama, panang, tao, Jay. kay pananglitan ug kanang naang istoryahon kamo dito, Tibor, ikaw ug ang bayot. Inig paminaw dito sa husay ni kapitan kauban ang mga lupon kanang naang matimbang dito, kinsay dakugsa si Tibor ba o ikaw kay si Tibor nakaambit man. Nakaapil man siya kaon sa maong kwarta. Siya gyud nagamit ba? Siya gyud nagkuha gyud. Iyang itupo si Kadoy. Wala- Iyang gyud pasaligan nga makuha lagi no. Wala gyud kalibutan Ingon si ba to Kuan. Kadoy nga manguha Oo. ko siya Gismail. Way kalibutan si Kadoy nga, gibaligya Wala- siya. Ang ako lang sugyot gulyat, no? Niya may diri na involved bayot, napirman na involved. At dito sa barangay, kami mga bayot gulyat, lumuraman mi kasing-kasing. Tawad ka, lumuraman sure ka. lumuraman mi kasing-kasing. Nigadto dito sa barangay, istoryaha nga bayot nga ikaw napugos la ka tungod adto apan nini karong nahitabo nga dili day imutan ng kwarta na dawat kay suikan ni Tibor. Ang yun, Dili, suikoy. kanang Wa gyud na nadawat si Tibor. si sa kwarta. si Kadoy, si Tibor. Oh, si Kadoy. Wa gyud nadawat si Kadoy. Istoryahon sa ako nang gingon kami lumumami kasing-kasing. Kasi makasabot ang bayot, ingno nimo nga panalitag bayaran nako, makita ko gikabayad, makapaabot makakunusa Ay, na di ko gyud, ni uy. bayari. Ako'y, kuha na, di ko bayad. Ang bayad man kung kagamit ang kwarta. Si katong nanguwam niya. Katong mo yung pa... Kadoy. Pabayron. So kanang naman siya. Dinis Kadoy, Tibor. Sungutan naman siya gulyat nga, wato ba kuskundo, di ba gumada? Og sa kuan pa di ba og sa ako pang ekspresyon diri sa amo di gyud makaon. Ang wala, dito siya mato. Or ikiharap ako kanang naang pagkikistoryahe lang gyud ang bayot nga mo ni nahitabo. Pananglitag ikiha ka, okay ra aron makapagawa sa kamatuoran nga Dili, ang nahitabo. kuha na nga, mahusay sila sa barangay. Ato na ang mahusay nila kung kinsay angay mubayad sa kwarta. Okay, basta nagtuang bayot nga tuan niya tanan. Oo, nagtuod. Unya ni ko man ani, hindi ko man ana. Mauli tayo, hindi ko man ani. Hindi ko man nagkuhan istorya ni panimo ka mo. Panimo ka mo unya. Panguyab na lang babay, aron ka mo problema. Oo na diha. Ano na Kadoy? Unya party atong sakit, gigiyahan na ka nako ha. Una Jesus Christ, unya umayo kag intercession ni Saint Raphael kay siya may medicine of God. Ha? Ayo na lang na bayot oy. Pamiyae lang me, kay mangita miglain. Salamat og gunyagan ting naman. Kung ako ang puzzle, Tihon.